Pagpamakuna batok polio o pagsuta kung aduna pa'y mga water treatment ang mga establishmento o kilid sa Mananga River. Pipila lang sa lakang aron kalikayan ang pagkatap sa polio virus sa Dakbayan. Si Cholo Valiana sa report. Karong si Manaha, gipaabot nga sugda na sa Solid Waste Management Office ang pag-survey sa mga panimay o establishmento nga nagbarug kilid sa Mananga River. Gustong masayra ni Mayor Samsam Gulyas kung aduna ba'y mga pansayan ang mga panimay nga nagbarug daplin sa Mananga River. Gusto usab masayran sa mayor kung gipaagi ba sa water treatment ang tubig nga gilabay sa sapa. Gawas ni ini, gipahibaw ni Lagrimas Abarquez, hepe sa Solid Waste Management Office, nga mudlusad sila pagbalik og river cleanup. Sa miaging tuig, nakahipo sila og 91 ka kilo nga mga basura. Businesses within the riverbank, and second, the solid waste management head to inventory sa mga balay na way mga tarong na CR ni mga lugar. Ato ang kanang sa atong Mananga River, then mukod sa tagpila ka mga households bitaw nga nagkuan dia para ma-monitor nato kung kinsa to mga establishments nga nadinha. Subay niini, gusto ang mayor nga mobalik ang City Health Office sa pagpamakuna og polio. Hinuon gipasalig ni Dr. Lino Alanzado nga aduna pa sila'y igong supply sa bakuna. May pasalig usab ang Department of Health nga abagan sila sa ilang polio vaccine. Amo lang po dani nga naman po ni Kuan funds sa mo ang annual procurement plan. Ang problema kung wala ni supplier. To info disseminate, our PIO to info disseminate that our city health offices and our rural health centers are ready to accept vaccinations regarding polio. Uban ni Renante Quiñones, Chelo Valiena, Balitang Bisdak.